oras at tamabot sa baybay kuya. Abot na dito mga 45 minutos. Suol naman gud kaya ko tiyan kuya oy. Ganiha pa jud ko na pugong-pugong ani pa. Na, bisa kung sala siling kaon na siguro. Namerti manggod may gabi kuya kuan. Ina lagi patagak-tagkaon. Mari ka magtumarog tambal. Nagapas manggugo sa oras kuya oy. Way kadaplinan da kuya. Na. Iwara may kalibunan din yung sabi kalibunan din yung mga building niya. Mga balay man. Patagaso na jud kuya. Suol na jud kayo ko tiyan ba. Kasi madama nagpugong-pugong. Suol na jud kayo kuya ba. Kuya oy. Ayaw sig binuang diha kay pasensya makalibang ka munimaot ta diri sa sakyanan. Masairoan ta ba dai? Masig na ibalay da kuya. Suol na jud kayo kuya oy. Asig binuang diha mahunong ta sawat. Masidi ka kapugong diha. Im na rin munimahaw niya Nadi ta kay im na rin. tambal kuya. Kay kuya B, dali. Ulian na ginasuol si Muntian. Ambi na B. Okay ni. Na. Unsa man ay kuya? Right. Mohono kini sul sa matian kuya. Uno mangyang dagtong sakyanan kana pa kang suol sa Muntian. Pagdaan kuya pang ako na. Walay